Malimot ka? Katubang napunitan ako sa lungon ni Don Andres Bernejo. Kaubas mga bukog. Nga ra? Ay, kato! No, kato. Kalimot ka wa. Asa to ba? Gisuod na ako. Gisuod na ako sa bulsa unya. Gidaan ako din eh. Ay, o dahil ka doon, inumdum na ko. I remember already. Anya na akong kaon. Ha? This is it? This is what you're looking up for? Diyan man eh. Ha? Diyara di mo nagibutang sa ilawon? Ha? Di ka rin ako sa ilawom unta ibutang kay ako man ganyan na ibutang sa abuhan, ako man nang gikuha kay ako untang basahon. Nya gagmay man kayong litra, ako nang gibutang di, ako man ganito nang ihaling gani unta. Unsa? Sabi, Kini mo ihaling? oh, Toothless. Toothless kay ka. Very toothless. Kay ba bakag unsa ng toothless? sus Ginoo ko kasayo na entaw na ng toothless oy. Kasabot ko anang toothless oy. Ah, be, unsa man, unsa man? Ang toothless, ang binisaya anang toothless, walay ngipon. Bugo! Unsa di ay? Toothless gani, chulukoy, amaw, way buot. Ikaw na! Hoy, wash your language ha. You are insulting my personal appearance ha. Kay ba ka unsa ni? Sagrado kayo ni. Dito ni nato nakuha sa lubnganan ni Don Andres Bernejo. Yahat nga lini. Busa balaan nun kayo. Kasabot ka? Tay. Ako'y sulti or kita na lang duha? Ay! Ayaw sa sulti. Ako lang yung unang sulti. Musulti lang ka kung makigayon ka. Mayo! May buntag! Mayo! May buntag! Uy, Noy! Sa may ato! Nananiyaman mo? Lagot kay Kuday! Kanapang hinalagdinso ka nagpuyiras bukid. Murag si Kinsa, hidlasa, che! Nga, naman dahil, Noy? Ay da, magtukod na akong balay diha sa dapling sa sapa na dapita. Unya, di ko na patukuran. Kaya di ko na musugot ang tagiya. Uy, saan man yun na siya? How na lang ginakay siya? Bitaw, ma'am, isog siya, ma'am. Mura siya ka ng tag-iya. Nga mga tag-iya, dili mo kabaw mo badlong na mo. Siya noon na. Grabe, upaw pa kay stanan, lisngag pagkikilong. Giro kay stanan, lamig iduklon. Mauna! Sapot. Unya, wala lang mo break ko dito. Da, wala lang! Kaya mo ko nung baibot kong mutukod yun me. Hospirti niya lagutan ako eh. Hapit yun, mulugwa yung matas kalagot. Mura ba ya gwapo niya, lisngag ba ya kag ilong? Mauna! Di na lang tana, Noy. Uy, di na lang ta mangitag-away, uy. Ibadlong man kaha mo. Okay raman na, day, kung badlungon lang tagtarong. Di kay magkawd-hawd, mura may nood silang boy tag-iya siyuta. Wa man ka mag-ingon nga klaro kay kang tag-iya siyuta. Mao lagi, tuo naman ko na sila, wala sila kamatayon. Kami dinhing mga nagpuyo din hiday, nakahibaw gyud nga ikaw maibugtong manununod sa yuta sa imong apuhan. Nya, unsaon man kuno akong uyuan, nga mo man ay gahawd-hawd karon. Siya may gamhanan karon, nagbuot-buot na siya giyaha. Munang ako noy, wala na lang jud ko ana. Unsa man, ma'am, ato na silang gubaton, ma'am, api pa lang di ta mo sukol dao. Pil dita. Uy, raklak. Paghilom ha, paghilom. Ay, kapil-apil. Nganong di man ko mo apil tay, nakabaw ang silingan nato na si ma'am nay katungod aning yutaa. Hilom lang di, laklak. Hilom na lang. Unsa man sad ni si tatay, uy, tabangan ganini nato siya, magunsa na lang tani. Naunsa mo? Awa. Ano Di ni? ba noy idring na naa may katungod ni si ma'am sa kaning yuta na iyang inahan mo oy tag-iyaan ni. Anong nini? Paring. So may problema. Ha? Ibadlong lagi sila manunga, dili na sila patukuron dito sa may sapa. Baka tong walay tubig ba? Kinsa may nagbadlong? Silensyo, katong upaw.
Wa mo sugot nga mutukod migbalay dito. Pagkawa ko'y kaluoy mga tawhana. Wala ba ang ngayong badlong-badlong? Magagnaong. Da, wala mi mutukod. Kaya man ko nung ibton kung padayon mi. Ani na lang ni Dimitay. Tabangan tamog hangyo ni Mr. Abarkis. Adto na sa mo tukod sa iyang yuta. Sapa. Dimit. Nagkasuhay na ba buong hangyo ni Don Silvio? Wala lang mo eh. Kaya nga na ko si Day Paring. Nanang idigod mi niya. Gusto Iko ka. na na. Gusto ka. Kay, ang katunga ko na itong yuta siya magitag iya. Kay bugtong ko ng anak ni Tomasa. Mao lagi. Maulagi, mga daog-daogon kistanan. Sus, musukol ba yung sumbagay? Na, apil ba na si Marlon na sumbag-sumbagon. Kiat lang na nga itong buing, sikmag itong barko lagi. Dapang kapitan. Ano din lang tamang itag away. May ayaw ng away. Gusto tong tambag ni Amparo. Tumanan lang to. Ato lang ka sa laing yuta tukod by Dimit, ha? Ano Dimit, ubanan ta mo karon. Adto tay la Mr. Abarkis nanghita didto. Buoto! Ngano ka oy? Maog yun to! Si mauba oy. Kalit mo lang kagdagan. Ang kanding! Asa kandi? Asa dapit? Kaya ato Uy, amaw! Dumatay. Nakinomdom ka itong kanding sa minteryo. Ibabaw sa litsyo nga ito nakita. Maog yun to! Maunag yun to! Ngano de tong kandinga di ay? Usa gyud tong kandinga. Dili ito ordinaryong kanding. Gihisgutan si Librito. Talagsaong kandinga. Unsa? Talagsaon ng kandinga? Aw sa ato pa resipe din na patanawa ko ta unsaon na pagluto be. Saba! Ano man? Unsa din ang kandinga di ay? Wala. Kaolay pirmis na sa imuna-una da. Naadin niyo. Isuwat ang kanding gamhanan. Ang kanding gamhanan? Sa ato pa kumukaon ta na mahimo ta Superman. Ano man ka oy? Ikaw ra kung sultihan na niya, ay ikaw pagsaba. O kita ra mo sa naa diri. Unsa man din na di ay? Ang kanding nga gibutan dinhi malibang o kwarta. Ha? Ang kwarta malibang og kanding? Tapaw. Ay, ang kwarta malibang kanding. Ay, ang kanding malibang kwarta. Ay, oo magkaana ha. Isuwat di ay. Kining librito ha, kaila ka ni? Ha? Oh, kaila. Kang Don Andres Bernejo ni. Oh. Ha? Na, gisuwat dire. Gisulti dire. Gisuwat dire o gisulti. Na, dire. Na diha. Oh! Nga. Nga ang kining kanding naa dinhi Ah. gamhanan Gisuwat na siya. malibang o kwarta sa ato pa katong kanding nga takita na to dito sa ibabaw sa ditso ato tong dakpon kay malibang to kwarta mo malibang kada kadungo malibang Malibang na kwarta. to lagi Unsa din na diha di ay? Sugilano na siya? sugilanon Hey, sugilano naman din na di ay. Tuom sa kaana ay. ito sugilanon pero tinuod ni dili tumutungo sugilanon mahitungod sa kanding ang kanding nga malibang o kwarta ako patay balik-balikon mon Ang kanding malibang og kwarta pero asa na ni mugikan kinsay tag-iya anang librito ha?
Ay, si Don Andres Bermejo lagi, kasabot ka. Ano si Don Andres manyo kay ila di ka sa tag-iya na. Kini nakuha na to ni dito sa lungon ni Don Andres Bermejo. Isa to, pag kinsa may tagiya, iyamang lungon. Ang gimuha, yun! Ah, gabi hamin ni tayo, patay na gadapag libro, kuyawa ko to. Anya, magbotes tagtungod. Tinuod na. Eh, pango. Piling magka-sumpaki ta. Yan, masungag di ka ba? Ha? Basahan ng librito ha. Basaha. Hindi gumani mo basa. Pangutan-on ti ka. Kung kasi tagiya ini. Basahan na. Ang ka na. Dili. Si Dili. Di ko kaklaro gagmay kayo. Sa taruhon ti kayo noon doon. Sige na lang, ano ko gusto. Sa mong ganing libro hagit eh. Tara. Ako si Don Andres Bermejo. Sa tibuok kong kinabuhi, ako nagmalipayon. Gumikan sa pagkamatay sa akong amahan nga si Don Jeremias. Namatay? Yang amahan? Niya siya nalipay? Kay iyang gibilin kanako ang kanding nga gamhanan. Ang kanding maoy naghatag nako og dakong bahandi. Kay gumikan kaniya, napalit nako ang dakong yuta kasikbit sa darasan. Nga dunay 800 hektarya ang gidakon. Kinsa tong makakupot ning maong kanding ang pingi kini. Atimana, kay siya usab makahimog himaya sa taong magkaatiman kaniya. Kay kining kanding talagsaon kay malibang og kwarta. Abun! Lagot ko di mo. Anong lagot pa kanako? Because you are hard-headed. Ino po, say hard-headed. Wala ka sabutin kayo hard-headed. Ba't ikulong ka gutok? Bay, ikaw bay pa. Ay na nagkasuko bay. Bay, ay na nagkasuko bay. Murag nindot king dagat sa itong kinabuhi ron bay. Ano na kayo nga magkana? Ang kanding. Ang kandeng. Oh. Lamasan na to, tawas, mga sagbot, man, ipakaon na to di mo. Ana, Dili ba? Katong kanding ba? Dito ko nagigusay mong gisulti bay. Na katong kanding bay. Ang gigatit siya bay. unsa, nahurot ni magbasa. Wa pa pero murag nindot kay bay. Kasi pagbasa na ko nini bay. Murag nadungog na ko ang tingog ni Don Andres Bermejo. Murag nakatuog gyud ko kay murag siya gyud to bay. Ako nadunggan. Daw na nagbasa ha. Unya, una ko sultihig, nga ka nang mituon na ka, kung mahurot ani magbasa. Pero bay, bune,